Miingon si Jesus sa mga Parisiyo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala, kun dili kamo motuo kanako nga ako mao ako. Mga kaigsuonan, gilarawan dinhi ang kanang kagahi sa kasing-kasing sa mga Parisiyo og ang kasirado sa ilang mga huna-huna sa pag-ukab aron nga sila makasabot og aron sila mutuo kang Hesus nga mao ang pinadala sa Dios. Apan miingon siya nga kung iisa na ninyo ang anak sa tao gikan sa yuta, mahibaluan ninyo nga ako mao ako. Sa unang pagbasa, kung atong nadumduman, ang unang pagbasa gikan sa Numeros, naglarawan ka nato sa usa ka matang sa mga tao nga tig-a o kasing-kasing o masinupakon sa Ginoo. Nakasala sila, nagpakasala sila o masinupakon sa atubangan sa Ginoong Dios. Tungod niini, nahitabo nga sila gipamaak og daghan kaayo nga mga has, mga mala nga mga has. Unya dito sa ilang pagkaamgo tungod sa mga daghan na kaayong nangamatay tag nila, nakaamgo sila nga nakasala sila sa Dios. Busa miadto sila kang Moises og miingon, pag-ampo sa Dios kay kami nakasala batok kaniya. Busa si Moises nag-ampo alang sa iyang katawhan, og ang Dios mingon kang Moises, pagbuhat og usa ka bitin nga tumbaga og ibutang kini sa tukon. Si bisan kinsa nga mutan-aw niini nga napaakan og bitin, tan-aw aning maong bitin nga tumbaga, dili kayod mamatay. Niana ato masabtan nga bisan ang Dios nasakitan tungod sa kadaghan sa mga offenses sa iyang katawhan, apan nagpabilin gihapon nga midagayday ang kaluoy sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan nga mahinulsulon. So ang katawhan nga nakaamgo sa ilang mga sala adunay paglaom kanunay diha sa Ginoo. Unya ang bitin nga tumbaga ngagbutang sa usa ka tukon, nahimo kini nga usa ka larawan sa umaabot nga panghitabo. Nahimo kini nga typology, kanang naglarawan kang Hesus nga magtubos kanato pinaagi sa iyang kamatayon diha sa krus. Mingon ang Ginoo nga kung iisa na ninyo ang anak sa tao diha sa usa ka tukon, naglarawan siya sa iyang umaabot nga kamatayon. Nga ang iyang kamatayon ilansang siya sa krus, apan ang iyang kamatayon diha sa krus, diha iisa na siya sa kahoy nga krus. Unya, kining maong kamatayon magdala sa kinabuhi nga walay katapusan alang kanato. Sa Old Testament, ang bitin nga tumbaga ibutang sa tukon, og ang mutan-aw katong hiapaakan og bitin nga mutan-aw ni anang maong larawan sa bitin nga tumbaga nga anaa sa tukon makabaton og kinabuhi. Sa pag-abot ni Jesus ang iyang kamatayon magdala og kinabuhi natong tanan. Ang iyang kamatayon diha sa krus magpadagayday og kinabuhi nga walay katapusan. Busa ang iyang awhag kanato nga dili kita magpabilin diha sa atong mga sala. Kay ang tawo nga magpabilin diha sa iyang mga sala, mingon si Jesus, mga matay kamo diha sa inyong mga sala. So busa ang Kwarisma nagpahinumdum kanato sa paghinulsol sa atong mga nabuhat nga mga kalapasan, kay bisan pa man unsa kadaghan o unsa kadagko ang atong mga sala, ang Ginoo nga atong Dios andam kayod kanunay sa pagpasaylo kanatong tanan. Manindog kita og atong ipadangat ang atong mga panghaliang.